Sadya nga gidagsa sa katawhan ang mabulukon nga pagtimaan sa ika-unom ka tuig nga pagsaulog sa Lingganay Festival sa Mabinay sa Negros Oriental. Si kapamilyang Phil San Lamberan sa dugang detalye. Phil, sa latest. Wala gihapon magpulahi ang lungsod sa Mabinay sa ilang Lingganay Festival karon nga kasaulugan sa Pasko. Gibuksan niya itong Sabado ang ika-unom na katuig na Lingganay Festival nga gisalmutan sa 32 ka mga barangay sa lungsod. Sa Lingganay, nagkatigom ang tanan sa paghimo o klase-klaseng Christmas tree. Tungod ka na sa amuang maayo nga pagsinabtanay, gikan o relasyon sa municipal elective official, municipal employees, o ang atong mga barangay official. What we are just doing is just participating the activities sa lungsod sa Mabinay. So every year ka-improve yun ang ilang kahibalo. Kung saon na pagpangitag paagi nga munindot ang ilang mga Christmas tree. Nakatabang sa pagpalambo sa ekonomiya sa lungsod ang Lingganay Festival tungod sa manitong paghangop sa katawhan sa maong kalihukan. Gidagsa sa daghang mga tao ang usa ka semana ng kalihukan aron saksihan ang mga pasundayag. May ilang gayo o plano kung saon nga every year yun malingaw yun ang katawahan. Nalipay kami nga nagkadungog sa mga feedback sa katawahan nga ang ato akarong lungsod sa Mabinay nakahatag nami o kasadya para sa katawahan. May mga hotels dere nga gitukod na, it is because of these attractions. Tungod ini, dunay gustong ipaabot ang gobernador sa probinsya. Bason pa po nga sa ubang mga lungsod, makaduna po yung mga activities mga sama ni Anibak. Usa lang ang buti paabot sa mga tagalungsod sa Mabinay kung unsa ka mahinungdanon ang panaghiusa. Dili lang panahon sa Pasko kundi sa tanang panahon. Phil Lamberan, AB